Hello guys, may buntag sa inyong tanan dyan guys. Magandam na ko sa kwan guys, magandam na ko sa motor guys. Kay ito na po sa mga bata ron guys. Nag-ilis pa sila guys. Sila po niya dun guys. Uniyan, dyan akong motor guys. Bago ko na magligo guys. Oh. Magligo ko ba? Wala condition kayo nag-drive guys. Uniyan, daning motor guys. Kay nag-ilis na sila guys. Kung pato sa eskwelahan guys. Ito na yung plastada ng motor guys. Yung pangaon yung mga kuwan guys. Oh. Mga bando guys. Mga baso guys. Nasa motor. Ito na yung handaan kay motor na pagdaan eh. Sino yung lawas guys, naligo ko guys. Iuhan kay larga na sa tani. Sakay na ba ng motor? Hindi ko ating galon guys kay silang upat mas kuila guys. Sila ng upat rin guys. Ito yung yandam atong service guys. Service na ito ni guys. Marami itong service guys. Ito po mahilis ang ligid oh. Ang mini tricycle. Sige guys, yung nga ito namin guys.